Ingon niya sa 1 Peter chapter 1 verse 16. Kay nagaingon ang Dios sa kasulatan, magpakabalaan kamo tungod kay ako balaan. Pag makamatarong kamo tungod kay ang Dios matarong. Magbuhat ta og matarong tungod kay ang atong Dios matarong, balaan. Kay nganong gikinahanglan man ang pagiging balaan? Tungod kay ang balaan nga kasulatan nag-ingon ni Galag Igsoon, gipadayag 21 verse 27, dili makasulod sa bag-ong syudad, bag-ong Jerusalem, dili makasulod didto ang bisan kinsa nga dili hinlo at tubangan sa Dios. That's the bad news. Kay walay bisan kinsa nga makasulod didto nga dili hinlo. Ibig sabihin, kung gusto ka nga mosulod sa gingarian sa Dios, gikinahanglan nga ikaw hinlo, balaan, matarong. Si bisan kinsa nga nagabuhat sa makauulaw nga mga binuhatan, mga bakakon. So the question is, naabay makasulod sa gingharian sa langit? Nga ang tanan nga tao ingon pa sa bala ng kasulatan, wala may tao nga matarong, wala bisan isa. Higalag igsoon ingon niya diri, ang makasulod lang didto mao ang mga tao kansangalan na isulat sa libro sa karnero nga gilistahan sa mga makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan makita nato ang gravity kabugaton sa bad news. Ikaw ug ako dili deserving nga moadto sa langit didto sa iyang gingharian tungod kay dili ka hinlo, dili ko hinlo. Bisan unsa ang atong buhaton makasala ta. Magtan-aw pa lang ko sa nagapiyong makasala nako. Unya lagi ang bala kasulatan nga walay dili hinlo nga makasulod sa gingharian sa langit. Even ang 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 11 unsang gingon diha? Dili ba nga ang tawo nga nagabuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ingon niya diri nga dili daw makapanunod, dili makasulod sa gingharian sa Dios kadtong mga nagabuhat og dautan. Unsa man nga binuhatan? Basahan na lang ninyo sa verse 9, verse 10 sa 1 Corinthians chapter 6. Sexual immorality, worshiping gods, malaway, kawatan, hakog, palahubog, mapasipalahon, ug mga mangingilad. And si Apostol Pablo nagdugang ang uban kaninyo sama ni ana kaniadto. We are all liars. Ingon niya sa gipadayag, walay bisan kinsa nga bakakon ang makasulod sa gingharian sa langit. Kana pa lang, isa pa lang nakasala, bakakon pa lang. Ingon ni Apostol Pablo, ang uban kaninyo sama ni ini kaniadto. But take note, apan nahinluan na kamo sa inyong mga sala. Everything na imuhang sala, sexual immorality, pagpangawat, pagsultig bakak, bisan unsang imong kalapasan, once nga ninduol ka kang Kristo, nahinluan ka sa imong sala. And since nahinluan ka sa imong sala, you have been set apart. Gilahi na ka. And that's the good news. Nga dili tungod kay kaya nimo magmatarong, naluwas ka, no. Ang good news is that naay Jesus nga nagpakamatay para sa imuha, naghinlo sa imuhang sala, o gigahin ka niya para nga mahimo nga iyaha, o gipakamatarong ka tungod kang Ginoong Hesukristo ug tungod sa Espiritu sa atong Dios.